Angel! Jel, naa koy bulak, Jel. Jel, para ni sa imuha. Jel, oh, umot akong bulak. Unsa mo diri aya? Unsa pa man, Jel? Manguyab mi sa imuha. Ako po, Jel, manguyab po sa imuha. Hala ka sweet ninyo, kuya, oy. Seryoso mi sa imuha, Jel. Seryoso jud mo ya manguyab mo? Seryoso kayo? Jel, ako sugta, Jel, kay dako kong mayan. Hala, kwartahan day kay ano? Ako, Jel, dagan kay kong kalubinan. Kilo mo dira, ngangko na pud mo. Jel, kung ako may sugta nimo, yatag ko nimo tanan sa imuha. Ayaw tuwa ni Jel, kita ang bagay. Jel, ako sugta. Kaya akong bulak gidala. Ragsara makadawat ani. Ya mura lagi nagbulak sa patay. Ituyo ko ng patay ng bulak kay patay na patay ko sa imuha. Alo, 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 sana all. Sweet pud nimo, kuya, oy. Jel, ayaw pa ako na sa sugod na ng sweet ana. Ako pa si imuha, Jel, ako'y sugta. Ya dili ba ako ganahan og lalaki nga sa sugod ra taman. Jel, seryoso kay ko sa imuha, Jel. Jel, daghan kay nagbabae. Jel, daghan kay na sila gipasakitan nga babae. Ah, pareha ra man siguro mo tanan pasakit. Dili ko pareha sila, Jel, kay ako seryoso ko. Ah, nadungog naman na nako ya oy. Kinaraan man ang imuha, pre. Ya naglibog man ko oy kinsa akong sugton. Ayaw nagkalibog, Jel. Ako na sugta. Jel, ako na lagi. Pamili na ba para dili ka malibog? Ya gusto man tamong tulo pero naglibog jud ko ay. Ako na lang sugta para dili ka malibog. Ay sa iya ha, kinsa man jud sa inyong tulo? Ay ma'am, mga na ta kay gipangita na kang sir. Ya muuna na mi sa inyo ha ya. Tara na, ma'am. Mga boss, salamat kayo ha kay gibantayan ninyo ang buta. Na, kabuang buta man liay.